Ikaduhang pangatarungan sa atong kaatbang. Gihilabtan ni Jose si Maria human ang naulahi manganak kang Hesus, kay giingon man og si Jose wala makigduol kang Maria hangtod gianak na niya ang anak niya nga panganay. Mateo 1:25. So ikining pahayag sa atong mga kaatbang nga si Maria gihilabtan tungod sa pulong hangtod. Busa ato kining tubagon. Kining pulong hangtod diha sa Biblia wala magpasabot sa kasagaran nga human mahitabo ang okasyon nga gihangturan nga dunay laing sukwahi nga hitabo. Pananglit, ang uwak nga gisugo ni Noe wala mobalik hangtod mihubas ang tubig human sa lunok. Genesis 8:7. Bisan mihubas na ang tubig, wala gihapon kini mobalik. Lain pa, si Mika anak ni Saul, wala manganak hangtod nga kini namatay. 2 Samuel 6:23. Kung wala siya manganak nga buhi, labi na nga wala manganak hangtod namatay. Mao nga kanang pag-ingon nga wala hilabti ni Jose si Maria hangtod o human manganak kang Hesus, kini nagpasabot hinuon pinasikad sa atong nasayran nga kamatuoran sa unahan. Nabisan human manganak si Maria, wala lang gihapon siya hilabti ni Jose. Ang pulong panganay nagpasabot nga maoy nag-abli sa taguangkan sa iyang inahan bisan pag walay manghod nga mosunod. Exodo kapitulo 13 bersikulo 2. Ug ang tagna bahin kang Hesus di pa ilagayod siya nga usa ka bugtong. Sa ato pa walay manghod o gitawag og panganay. Og sila mututo kanako nga ilang gipalagbasan bahin kang Hesus nga gilansang. Og sila magbangutan tungod kaniya, ingon sa usa ka nagbangutan tungod sa iyang anak nga bugtong. Ingon sa usa ka inahan nga nagaantos sa kapait tungod sa iyang panganay nga anak. Zacarias 12:10. Mao kini ang tubag, ang pagpanalipod sa atong pagtuo.